Atong pamation ang mga pagbadlong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Daghang panahon nga gi-remind kita ni Lord. Daghang panahon nga gusto ni Lord nga atong bag-ohon ang atong mga dili maayo nga sinultian, dili maayo nga hunahuna, dili maayo nga binuhatan. Mamati gyud kita ni ana igsuon. Tungod kay ang Ginoo maghatag gyud kanato og maayo nga tambag, maayo nga kinabuhi. Tudluan kita sa Dios igsuon, pinaagi siyang espiritu nga kung unsaon nato pagkinabuhi dinhi sa kalibutan nga magmatinumanon ngadto kaniya. Sa kanunay igsuon gusto sa Ginoo nga iyang ipakig-ambit sa matag usa kanato ang iyahang gahom nga maoy maghari sa matag usa kanato aron ang matag usa magkinabuhi nga adunay Dios. Busa igsuon mamati gayud kita sa mga pagbadlong sa Ginoo. Kung panahon nga gikorek kita ni Lord igsuon, maminaw gayud kita niana. Magpabadlong gayud kita. Ang Dios igsuon usahay mo gamit kini og tao aron makarealize kita, aron i-remind kita, aron makahuna-huna kita kung unsa ang mga maayo nga atong buhaton. Hatagan gyud nato kana igsuon ug maayo nga pagtagad ug maayo nga pagsabot tungod kay tawag kana sa Dios igsuon. Dili nato patuyangan ang atong mga hunahuna, mga dili maayo nga sinultian, mga dili maayo nga binuhatan nga maoy maghari sa tagsa-tagsa kanato ka kinabuhi. Kun dili paharion na to ang Dios, paharion na to ang pagbadlong sa Dios, tungod kay ang Dios maghatag gayud kanato og maayo nga tambag sa matag usa kanato. Panultihon 1, versikulo 23. Pamati kamo sa akong pagbadlong kaninyo, hatagan ko kamo og maayong tambag, og ipakig-ambit ko kaninyo ang akong kahibalo. Hinaot igsuon dili kita magdumili sa mga pagbadlong sa Dios sa atong mga kinabuhi. God bless sa tanan.